mahal na mahal kita, sukad pa sa una hangtod karon. Ikaw ang pinangarap. Sa kabulan naman daw kawa ni kontak niya. Away na sila. Ikaw ang hanap-hanap. Nagkuhan mo ganyan, may away daw, nag-away ko, tagsa. Pero bisag nag-away mo sir no, di jud ka makalimtan, di jud ka matiis. Ngunit bakit nagbago ang lahat? Hindi, nag-away gihatag, kuyawan kayo ko. Kuyawan ka kay, sabi niyo makigbulag na gyud. Oo. Ang init ng pagmamahal parang naging salat. AM Digos Flower Shop, delivering happiness. Yo sir, ingon. Ha? Sa ingon niya? Wala mo ko. Nasa gipadala sulat. Nga gikan sa barangay gipakuan sa moa. Eh kuha na yang gamit. Oh, ano ni ko? Kuha nimo? Oh, washing. Oh na. Ibaligyan po din yung washing daw. Oh, balik gas. Ay, wala ko traw ko. Oh, so karga na lang to, pabasa sa to yung gipadala gikan sa barangay. Oh, sa mga basadri na. Ano ba ron? Dito sa van. Happy birthday! Happy birthday! Mapod-pod imong mga nipon naman. Ba't dali, mahilis man mo nag-birthday. Oh, happy 39th birthday. Magpaila-ila dahil ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So namin diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni Sender. Kabalo kag kinsay Sender. Kinsa man. Sawa na ko. Sawa nimo? Mo rin lang, umitsa man yun eh. Chicks man daw ni. Dabato niya po kuya. Sugod ka? Oh, so kay birthday man nimo karon sir katahan ka na mong happy birthday diri. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Yes. Yay! Happy birthday! Sinasay message sir. Sa kabulan naman daw kawa ni kontak niya. Away na sila. Nagkuhan mo ganyan, may away daw, nag-away ko, tagsa. Pero bisag nag-away mo sir no, di ka makalimtan, di ka matiis. Magaling, kalimot niya, nag-away gihatag, kuyawan kayo ko. Nakuyawan ka kay, abi ni huwag makigbulag na gyud. Oo. Ana siya sir, mahal na mahal kita, sukad pa sa una hangtod karon. More gito po. Mutsak na gyud na. Basta healthy lang pa. Wala ko. Ano mo kahilakon man na? Si mong mama. Tayo mama. Tag mag-okay na sila. Pin? Oh, sir, sa may message mo kay ma'am. Ay, salamat ako na yung gihatag sa kuha. Ay, gilak pa. Mara na, surprise gamay. Yawan, tagun sa. Niya, ora to yung message niya. Oh, mara, marag isang lawas. Oh, dapon, mahal po siya po sa ko. Pag-okay na gud ni. Chat na ginayon niya. Niya kadtura. Tara. Nag-request raw siya pa sayawon daw. Eh, sino sayaw ko? Sige, picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam ang Digos Flower Shop lang doon